Si Pedro kuno unang Santo Papa, tinuod ba kini o dili? Atong tanawon kung unsang ebidensya ang gisulti sa Biblia. Una sa tanan, kita nahibalo nga dili ikalalis nga ang mga popes o mga papa walay asawa. Apan si Pedro usa ka dakong minyo. Asa mabasa, Mateo 8:14. Unya miadto si Jesus sa balay ni Pedro og didto nakita niya ang naghigdang ugangang babae ni Pedro nga gihilantan. Unsa ang imong pagsabot sa taong naay ugangan? Minyo ba o dili? Klaro kaayo nga si Pedro gituohang unang Santo Papa minyo. Karon nahibalo ka na nga si Pedro dili mahimong Pope o Santo Papa kay si Pedro minyo. Higala ang pulong sa Dios na kinahanglan og pagsabot o analisis o pagpamalandong. Ayaw dayon dawata ang gitudlo nimo. Susiha usa ang tinuod nga Kristohanon nagatuon sa iyang kaugalingon og wala nagasalig sa nagatudlo kaniya. Sa buhat 17:11 atong mabasa, mas halangdon ang mga Kristohanon didto sa Berea kaysa mga tao didto sa Tesalonika. Gusto gayud nila maminaw sa mga gipantudlo nila ni Pablo o kada adlaw ilang gisusi ang kasulatan aron pamatud-an kung tinuod ba gayud ang gipanulti nila ni Pablo. Magsusi og mag-validate jud kita kanunay gamit ang espada sa pulong sa Dios. Sa Galacia 4:16 si Pablo niingon sa mga naminaw, karon nahimo ba ninyo akong kaaway kay ako gisulti kaninyo ang kamatuoran? Ipadayon lang ang pagsunod sa atong mga reels video alang sa dugang pang mga kamatuoran sa pulong sa Dios. Kita ta sa sunod na pud nga video. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.